Asa man ka mas ganahan? Sa taas or sa mubo? Sa taas. Taas nga sa taas man. Satisfying ano. Tama niya akong gidala-dala ron nga taas. Oo. Yo nata karon diri sa Uncle Bro. Grand opening nila karon. So daghag chika sa sulod. Mangutana ta didto kung unsay ganahan sa chika, taas or mubo. Let's go. Dol, unsay pangalan nato Dol? Bea. Taga-asa man ka? Taga-Iligan. Unsay ganahan nimo sa taas or sa mubo? Sa taas. Taas. Nganong sa taas man? Eh, basta busog man ta. Busog ka sa taas. Sama niya akong gidala-dala. Taas. Sama ani nga Oh, dito. Bitaw drinks, para sa oh. Uncle Bro bitaw. Oh. Taas man eh. Ah, Unsay umati sa taas? fulfilling. Piling ayo kay. Lami gani ang Uncle Bro taas mo. Dol, unsay pangalan nato? Marksland, Taga-asa man ka? Usama is fair, nag-boarding house ko dire. Asay ganahan nimo sa taas or sa mubo? Okay na ko mubo siya actually. Okay lang mubo. Okay na na. Anong ganahan mo kag mubo? Anong okay naman si mo? Cute. Ay, Ay, kitan basin ka. ko awat, basin na lang po yung mother issues. Maingnan ako nga ako ang mga driver. Ay, kay taas mo gano. Provider, Taas mo gano. Man ka ma-enjoy inom sa taas or sa mubo? Actually, 15 pesos plus ang 20. So, like, ganahan. Enjoy na ka sa taas. Gana. Sarap. Dol, unsay pangalan nato Dol? Paiza sa Badok, yes sir. Taga-asa ka? Saray. Unsay ganahan nimo sa taas or sa mubo? Yeah, boy. Ala taas. Unsay nganong sa taas man? May taas man ako uyab. Sana all. Taas mo. Unsay pamati nimo nakakuha ng taas? Oh. It's giving. It's giving nice. Satisfying, you know? Yes. Kaning taas na akong dala-dala dere. Di ka gananan eh. Ganahan, pero mas ganahan ko sa Hokkaido. Sorry. Ganahan ka sa Hokkaido. Gwapon to nagtaas na imong kuan. Hokkaido. Ay, duha man akong gipalit. Ay, duha, okay kayo. Sulit kayo. Dol, unsay pangalan nato Dol? Sofia, Taga-asa man ka? taga Suarez. Sige ganahan mo sa taas or sa mubo? A height? Height. Taas mo ganahan. Mas tangkad na ko, of course. Mas ganahan jud kag taas mo ano naman. Because of course, I'm a tall girl, kailangan mas tangkad. Di para dili iwalan taon. Let's go. Dahil kayo no, kamura ka gadorimi no, magkoyog mo. Let's go. Lisod kayo siya ang small. Niya ako yung mo alsa niya. Ingan. No na. Lain mo kayo ano eh. Nga ikaw mas taas siya mo no. Yes, dili lang. Mo require yung taas. Yes. Kani akong dala-dala dire nga taas. Di ka gananan eh. Kani ba kani? Ani milk tea. Gago. Let's go. Gusto ko milk tea. Milk tea nga taas. Uy, milk tea nga taas ha. Milk tea na grande. Dol, si pangalan na to Dol. Dani. Taga-asa man ka? Taga Dunyar, Gyapon. Braas. Asa man ka mas ganahan? Sa taas or sa mubo? Sa taas. Ala, sa taas. Nga sa taas man? Murag. Sa ito, mabusog. Mabusog. Satisfying ano. Ay, satisfying. Oo. Tama niya akong gidala-dala ron nga taas. Oo. Nga milk tea. Oo. Oy, masiglahi ang una-una. Milk tea atong basamot dali. Mas satisfying din sa mga ang taas dali. Okay. Daghan man. Yeah, boy. Tagang yun no. Puno Ma-enjoy. pa jud. Ma-enjoy po kag inom ba kay mabusog ka. Sakto. Shoutout sa ko mama. Jaime, parang just no nga wala pa klase karon, magklase raw ni alas 10 promise. Shoutout sa ko ang boyfriend, may palalabs Arvin. Shoutout kong Joy Marie, Ate Joy! Yay! Shout out! Shoutout kay RV May, kay Chris RV Estrada. Girly Pop, let's go. Na another ang Uncle Bro. Yeah. Shoutout sa Aspar CG, Yeah. Kipabiligan. Yeah, shout out!